Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming video. Suri-suri para manglingka pa. Humanain ang trabaho. Mao nga, kung kinsa itong muhabol, sila na lang amuat ko dito sa mga coordinators natin. Tanang barangay na naman tayong mga coordinators siguro. No, mao nga, kung kinsa itong magpahabol palista, pwede. No, pwede magpahabol. Kay sayang, sayang ang panahon. Okay, no, so, klaro na kayo ang atong presentation sa deuterium? Klaro na, no? So, naibalong nagita o unsa kanang deuterium? Asa gamiton ang deuterium?
Tanusa makuha ang deuterium. No? Hibalo na kita. Siyempre, nahibalota o tagpila ang atong bahin kada bulan. Ayan, nakabalo na kita. So, sa lecture ka ganina, kanang katigoyan, katigayunan, kayamanan, nga mo ka ng deuterium, mutuo pa mo nga ang tigiya anak Diyos? Kay kanang deuterium, Dio means God. Terium is mystery. No? Mystery. Kahibulungan tubig ba? Biblically, gitawag na siya tubig sa kinabuhi. No? Nga kinsa katong giuhaw, paim na sa tubig na walay bayad. No? Ngunay programa sa Ginoo. Nga kinsa katong nangandoy, giuhaw sa kadatuan kay sawang-sawa na sa kapubrihon, ilista nga libre nga walay bayad. Mao nga, kanang uban, programa ang deuterium, doon na ibayad, aka mo na'y maguna-huna, anak, o programa ba na sa Diyos, o programa sa tinawhanon. So, ingon, anak. So, pero, kay ang deuterium, pag-iyaman sa Ginoo, doon natin kasabihan, di ba, ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan, ay hindi makakarating sa kanyang karunungan. So ano yung gusto nating marating? Yung maging mayaman tayo, di ba? Yung iwanan natin yung kahirapan. Yan ang gusto natin. Yan ang pangarap natin. Ika nga sa ating presidente, BBM, kung anong pangarap ninyo ay pangarap ko. Di ba? So ano ang pangarap natin, mga Pilipino? Nga mahuas na sa kalisod. So sa unsang paagi, nga kita mga Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao, mahuas sa kalisod, pinaagi sa deuterium. Mao nga kanang deuterium, nasa puso na yan sa atong presidente. Mao nga ang pangarap niya since 2011, na iyang Senate Bill, ang deuterium, sa Senado, wala lang naprubahin sa presidente. Kaya ang panahon ay si Pinoy man. Pero, kay siya naman ang presidente karon. 100% ba nga mag-materialize ang atong pangarap na mo'y pangarap sa atong presidente? Ayan, matuman. Kay kung kinsa ganitong magduha-duha, dili mo tuo, sama ra pod na atong mga tao sa kaniadtong panahon, sa panahon ni Noe. Nga kato si Noe, gisugo sa Dios pagbuhat og arka, aron luwason ang mga tao kay ang kalibutan lunupan. Susugo to sa Dios pagbuhat og arka. Noe, magbuhat og arka. Galing kay si Noe, wise man. No? Sa iyang pagka-wise, ang pagbuhat sa arka, wala niya buhata sa daplin sa baybayon. Di ba? Wala buhata diha sa daplin sa suba. Asa dapit niya gibuhat? Naa sa tunga. Tunga sa bukid sa kalasangan. Hinsamot ang mga tao, dili mo to. Di bugal-bugalan si Noe. Ango-ango na si Noe, ulyani na siya. Pero kay sugo o programa man to sa Diyos na pagluwas sa mga tao, kumusta? Nahitabo ang lunok wala. Nahitabo. Kay nahitabo man ang lunok, kumusta ang mga tao nga wala mo to atong programa nga munta to'y kaluwasan? Nangabuhi o nangamatay? Nangamatay. Mao nga kanang Diyos na gainon. Ang pagbalik sa anak sa tao may sama sa mga adlaw ni Noe. Kung sa kanyato nangamatay ang tao pinagi sa tubig, sa pagbalik niya din sa kalibutan, luwason ang tao pinagi sa tubig. Kung sa klaseng tubig nga maluwas, mao ka ng deuterium. Mao nga kung dili mo musakay aning atong kumpanya, di git mo maluwas.
kay duha ka matang ang luwason aning programa. Maghatag o taas ka kinabuhi or everlasting life. Muna'y unang luwason kay problema sa tao na ron. Tanang mabala ka ba na musilang musalok? Example sa kinabuhi sa tao, dunay pagsalok. Sa tupad, dunay kamatayon. Karon kay naghatag man ang Ginoo o panginabuhi nga walay katapusan nga mao kanang deuterio. Magunsa man ang deuterio kung mga matay na ang mga tao? Di ba may kasabihan, aanin man ang kumpay kung patay ng kabayo? Aanin ang deuterio kung ang mga Pilipino nga mo'y giandaman sa katigayunan nga mo kanang deuterio, mga matay ang kanan. Kung ako'y Ginoo, dili na lang ko maghatag o katigayunan ng mukha ng deuterium. Kay puslan man ng mga matay, mga gihapon ni mga tawhana. Mga plano sa Dios nga luwason ang tao karon pinaagi sa programang deuterium, galing kay ang nagdala sa programang deuterium, the Royal Alpha Omega Ring Trading Corporation and Philippine Deuterium Development and Management Corporation, kanang mother organization nga the Kingdom of God. Diha dayon mo matingala. Mingon dayon matag-usa kanato relihiyon. Katong mga wise nga tao, mingon dayon na teknik lang nila na. Kanang deuterium. Kay ang tuyo ana himuon mo membro o sakop anang ilang reliyon nga Kingdom of God. Dili ba mo pud nay inyong giunang-una karon? Mao nga ako ning ipasabot para dili ma misinterpret ninyo kada usa, no? Nga pinaagi anang mother organization nga Kingdom of God. Nindot nonta ang ato mga pangandoy anang programang deuterium, pero matisod lang mo sa iyong nanguna nga wala mo kasabot o unsa ng Kingdom of God. No? Mao nga ako nang ipasabot, manginaot ko nga murag hapon ang inyong mga mata. Sugat ka ganina akong gilantaw ang iyong mga mata, midakko ang inyong mata, murag mata of owl. Nga naman, kay kwarta naman ang pag-usapan. Kwarta. Halos di na mamilok. Pero, ambot laha kay ugali sa mga tao, pag-abot gani, pag Ginoo na gani isgutan, imbis mga Pilipino, nahimo ng mga Chinese. Kay hinggagmay ang ilang mga mata. Kay katulgon kayo sila pag makadungog na gani o Ginoo. Nanukha na. Nan, kung ako ang Ginoo, for example, kung akong Ginoo, ako ang tagiya ang kayamanan, paglantaw na ko ang mga tao na nga gitulog-tulogan lang ko, di gud na ko pagaan ng kwarta. Pagaan ako na bunahuna nga dili ganahan aron magpagura sa master list. Una manghunaot ko. Pero lagi kay kaning orasa ko takaw antok mong gyud. Di ba? Di magid nato na malikayan. No, bisan ako. Di magid nato malikayan, pero di lang ta kumpiyansa kay kana labang atong mga lingkuranan, dili pa na pareha lingkuranan sa kenan nga donatay Sheffield. No? O inyak ma, naikan o niya nga katulgo na kita, matumba, mahulog ka diha. Wa di swerte. Kaya simba ko, mabagok yung ulo na sa siminto, o niya high blood di ay ta, na, delikado. Paano ang deuterium? Muna, no? Mga nga, manginaot ko, nga sa ako ang topic, ay magkapabilin na, very energetic ang atong panglantaw, atong pangunahuna, atong lawas, no? Aron nga dili tasudlan o espiritu ni Satanas. Kanang
Buto ka mo, nga ka ng espiritu ni Satanas, musulod na tao? No, doon po. Pero, di tapalupig nga ka ng espiritu sa Ginoo, musulod sa lawa sa tao. No? Kay, simba ko on niya o kunin na ka ni Satanas na disgrasya yun. Okay. Kaning Kingdom of God, musugot mo sa dili, bisan unsang matang sa sikta o grupo ta karon, inig-abot sa panimbaho nato, usara ang atong gipangayo. Unsa man, kana pang pangadyon, amahan namo na kasalangit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot unta ang imong kingharian. Monay gipangayo natong tanan. Kanang gingharian sa Diyos. No? Gingharian sa Diyos. Kana, musugot mo sa dili. Kay muto mang gitag Diyos. Wa may gatuog Satanas din eh. Mo man ay atong gisimba kanang muabot kanang gingharian sa Diyos. Nganong giampo man ato kanang gingharian sa Diyos? Tungod kay kanang gingharian sa Diyos o the Kingdom of God, nakita ninyo ganina sa presentation nga ang Kingdom of God is non-sectarian, non-religion, non-political, non-racial, and non-profit. Dili siya pang sikta, eh wala ni simbahan. Kanya-kanya tag-sikta karon, pero usara ang atong reliyon, a Christian religion. Di ba? Dili siya pang politika. Kay basin ma-misinterpret karon sa atong mga ubang kagsunok, kagsunan, ay akong laba eleksyon sa barangay, basin ma-misinterpret, ah, pamulitika to. No? So, non-political. Tungod kay, ang Diyos dili, ika nga, ang Diyos una sa kagalingong gobyerno. Gitawa ka na o divino gobyerno sa Diyos as divine government of God. Mao ka ng Kingdom of God. Atong gipangayo ka ng perfectong gobyerno sa Diyos na magahatag ka na to, o taas na kinabuhi o magahatag ka na to, o maayong panginabuhi. Kanang maayong livelihood ba? No? First, livelihood na gihatag sa divino gobyerno sa Diyos na mo ka ng Kingdom of God. Kanang atong panginabuhian na mo ka ng superior. No? Daghan pa ang mga program pero kana lang usa ang among gi-priority. Ingon ana, mao nga welcome bisan unsang matang sa sikta o grupo, welcome sa Kingdom of God. Kay gobyerno kana sa Ginoo. Dunay gobyerno sa tao, di ba? Gobyerno nato karon sa tao na. Dunay gitawag na gobyerno sa Dios, nga mao kanang Kingdom of God. So, kumusta ang gobyerno sa tao? Ang pobre hingsamot ka pobre. Tinoo dili? Tamo ang nagsabi niya. Ang dato hingsamot ka? Dato. Sumuunay gobyerno sa tao. Nanggigan sa sinugdan hangtod karon, nakita nato ang system na kita mga pobre hingsamot ka pobre. Mao nga sa atong pag-ampo, ipangayo nato kanang perfectong gobyerno sa Diyos nga mao kanang Kingdom of God. O niya, kay mao man ay sugo sa Diyos, sumala sa Matthew 6:23 nga nagaingon, apan mo'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Diyos. Di ba mo'y unang ipapangita kanang gingharian? So ikaduha, unsa ikaduha? O ang pagkamatarong.
pagkamatarong nagikan sa Dios. No? O nya, unsa may ikatulo? Makaharagod ninyo kanang Matthew 6:23, siguro nabunol na ninyo basa na. Unsa may ikatulo? O nya, ang tanang mga butang, all these things shall be added unto you. Di po na pwede nga kamulang apil po ko. No? Tanang butang na gusto nato, nga wala nato makita, mo'y atong gipangandoy kanang mga butang. Pero unsay sulti sa Ginoo, ang tanan ay igadugang rana kaninyo. So, morning kayamanan. Sa unsang matang na tanang butang idugang, pinaagi aning Jotelio. So, kaganina sa presentation sa Jotelio, kung usap pa lang kari ang matukot sa kumpanya, ang 35 million katao makabinipisyo na ng 5,760 pesos monthly. So, sumala sa presentation kaganina. Sa usa ka litro lang na nga ang presyo $1. So, kung himuon na siya og $7, barato lang gihapon. So, naa sa kada bulan mo dawat na tag 1 million kapin kada usa. Si tatay, si nanay, mga anak mo, si lola, si lula. Tanan, kung pulo mo kabuok, kada usa mo dawat. Karon, kung naanatay 1 million monthly nga ihatag gikan sa atong kumpanya, dili ba tanang butang nga gusto natin natong makabot ihatag? Pagsuroy nimo sa mall, sa tanang municipality, Luzon, Visayas, o kaya mo-abroad ka sa laing nasod, mingon ka, kana ikarga. Kadto ikarga. Kini ikarga. Paglantan mo sa kaliwa, kasama yan lahat ikarga. Walay problema ang pagbayad. Nga naman, daghan naman tao, kwarta. Muna'y giingon sa Ginoo na ang tanang butang ihatag na sa Ginoo. Pero karon, kung atong lang taon, baliktad ang mga Pilipino. Baliktad. Ba? Unsa may unang gipangita sa tao karon? Kayamanan. Di ba? Di ba mo na gusto na to karon? Ang kayamanan. So, ang procedure na gihatag sa Ginoo, mayroon tayong step 1, step 2, and step 3. Nga dapat mo'y sundon. Asa mo muna kabalo nga nahimong maestro, maestra, pulis, abogado nga wala ining agi o kinder, grade 1, elementary, high school, college. Hangtod nakuha niya ang iyahang gusto nga makapot, wala man siguro, no? Nga hindi retso. Nga kung gusto nato nga makabot nato ang kayamanan nga mo kanay dugang nga ihatag sa Dios, kinahanglan mo sunod ka sa tamang procedure o tamang proseso. Salamat ko, proseso ko. Sa tamang proseso, bago nato makamit ang kayamanan nga idugang sa Dios, may procedure. But take ye first the kingdom of God. Now, the question is, where is the kingdom? Nakabalo ba mo asang gingharian? Para madugangan ta? Kung wala mo kabalo, gisubo man ta, ngay papangita ka ng gingharian.
Sumunay nungdan nga naa mo karon, aron makabalo mo kung asa karon ang gingharian sa Diyos nga atong gipangayo. Kay ang kondisyon sa Ginoo, once na makita nato ang gingharian sa Diyos, diha dayon ta magminatarong. Kay sa luyo sa atong pagkamatarong, doon ay reward nga ihatag sa Diyos nga mao ka ng kayamanan nga itukang para kanatong tanan. Di ba? Na, ang pangutan, asa man ang gingharian. So, kailangan kitang tao may procedure na dapat. Namasyal na ba kayo dito? Nakapamasyal na kayo sa SM? O, nindot kayo, no? Ang SM, bugnaw. No? Maglaway ta sa mga lantaw na ito. Napakoy kwarta, tanan anak, kaya na akong palito. Ang SM ba, dato, pobre? Tua tanan. Gusto nato unta. Kaya wala man tayo kwarta, igo na lantaw sa lantaw. Pero nindot. Kung masunod na to ang tamang procedure sa SM, kaya kanang SM, spiritual and material. Doon na kay 50% sa spiritual, doon na po kay 50% sa material. Total is 100%. Yan ang kailangan sa Diyos na mo'y tag-iya sa tanang kayamanan na gipangandoy na to karon. Once na dili na ito masunod na, hanggang pangandoy o pangarap na lang ta, na gusto unta na itong maabot ang tanang lubang sa kalibutan. Tanang lugar sa kalibutan. Pero kay wala man tayo kwarta. Mga nga kapabili lang ta din sa itong barangay. Diba? Mao nga importante nga kitang tanan kung dunay mga pangarap sa kinabuhi. Ika nga, mahirap ang taong mahirap. Pero mas pinakamahirap ang taong walang pangarap. Libre ang mangarap. Walang bayad. Sala na gid ninyo na. No? Mao nga, sa pangarap natin, kailangan mayroon tayong mga gawa. Patay ang panampalataya kung wala tayong mga gawa. Karon. Tungkol sa Kingdom of God, dahil ang kayamanan, nakaready na, di ba? Sure po ng kayamanan. Kusa na lang yan darating sa atin. Hindi na dapat hanapin natin yan. Kasi nakabalo na tao, kapilay, bahin na ito kada bulan. Paabuto na lang ni kaming kayamanan. Pero, kinahanglan ato ni pangitaon. Kay kita, sa ikaduha, kanang pagkamatarong, matarong na tangtanan. Kay dili pa ta mga matarong, wala ta dinhi. Naghiot, nagdasok ta dito sa prisuhan. Kay di man ta matarong na tao. Pero kay mga matarong man ta, muinungdan nga naata sa gawas, wala sa sulod. Mao na ang pinaka-importante nga sugo sa Diyos, usa na lang, kana na lang, Kingdom of God na ipapangita, o asa na karon. O yun ba mo, nga makita ang gingarian sa Diyos? Kay dili o yun, pwede na ta mauli. Pero paano ang deuterium? No? Hindi kihapon ta ma-perfect. Okay. Kanang gingharian sa Diyos, sa pagtuyok-tuyok na ko ang entire Pilipinas, daghan kong naka-encounter ng mga misyonary. Kanang mga misyonary, mga 30 nagyugayo mo ba sa Bible? No? Pero usan lang akong pangutanan nila, asa ang gingharian sa Diyos? Sumupon na yatong gituhuan karon. Kay kana mga doktrinaha, gikan pa sa sinugdan, gikan pa natong 1523 nga mopek pagpalaganap sa Kristyanismo sa nasod sa Pilipinas.
gituruan na nato nga kanang gingharian sa Dios hangtod karon na sa Aba. Sa langit. Diba? Muna yung ituruan na to. Gikan sa sinugan hangtod karon muna yung nasa puso o sa atong luna. Nga kanang gingharian sa Dios nga atong ituruan na sa langit. Now, mangutana ko ninyo, asa man karon ang langit? Basta. Oh, so, sagaan ang itudlo dito sa taas. La? Kaya bisan ako, muna akong gituan sa una. Muna gituan ako, nga kanang Diyos nagpuyo sa langit. Asa man ang langit? Ako'y mutudlo dayon itong maayo kay mubasag Bible dito. Walay itudlo sa yuta. Tuwa dito. Karon, kanang pagtudlo nga tuwa dito ang gingharian sa langit, nga tuwa kuno sa kapunaw-punawan, sa ibabaw, sa pitong, sa adlaw, sa bulan, naa sa luyo sa panganod, kanang uban mingon, kanang dili na makita. Nalisod na. Gitudloan ta nga di na gid makita. O kako mo'y tigpangita na ko anak. Nga ka na ganin nagsangyaw, wala mang ganin nakaadto dito. Pangutan na ka na nagsangyaw ko no? Nga katudlo dito sa kapuna-punawan, o nakaadto ka na. Pero lagi kay naaman ta sa kabaliktaran sige, kanang tinuod, himuog sa'yo. No? Kanang katudlo og sa'yo, himuon o tinuod. Sama sa kong pagturo, nga tuwa dito. Pero sa tudlo pa lang, dili ko ano. Kaya pag inyong ganing gingharian sa Diyos, na kuno sa langit, pag naikuno, di Diyo kumutuo, anak. Anang naikuno. Nga naman, biro mo, ipatuo ta sa usang katudlo lang, samantala, tulog katudlo ang katudlo sa yuta. Kaya ka mo, kung wise mo, asa may tuwa ninyo, anak? Bisan sa abogado, dili pwede niya na ang kaso, aprobahan niya sa so, usan lamang kasaksi. Kung dili, tuwa, tulog kasaksi, nagpatmatuot, nagkanang isaksihan, kinuot. Pero usara, tulo lang nakatudlo sa yuta. Ngunang tanan ng mga magsasangyaw na nakatudlo dito, kaloy sa Ginoo, akong ipangutana o nakabot na ba sila dito. Mingon din sila, ah, filosofo man ka. Okay. Nga naman, huwag siya nakaadto dito. Karon, kay wala may tao nga makaadto dito sa kapunaw-punawan, nga tuwa kuno ang gingharian sa Diyos dito. Unsay konklusyon, ana mga tawana? Mingon na yun, mamatay ang tao ay ha makaadto sa gingharian sa langit. Nabiro mo? Sayang lang ang atong pag-ampo sa Ginoo sa pagsimba nato matag Domingo, sa Pado o kung sa adlawang atong panimbahon. Nagihukma na dito sa mga masasangyaw na mamatay ang tao ay ha makaadto sa gingharian. Okay, kinsay gusto mamatay? Taas ang kamot. Nabiro mo, wala hintaan. Sayang, Jeterio. Ano naman? Sayang ang deuterium. Ang programa sa among kumpanya, programa para sa mga buhi, dili para sa mga patay. Kay kanang patay, dili na nakakita kwarta. Dili na nakahika mo kwarta. Samantalang ang buhi, mudako ang mata. Pag nakakita o kwarta. Naasa may nindot, anak. Lapuyan. Nga magpuyo ka, nga dili nakakakita, dili nakakaginawa, pero kauban kuno nimo ang Ginoo dito sa langit, sa kapunaw-punawan, o diya ata sa yuta, nga tanan na kayamanan ihatag sa Diyos. Di ba nindot mo puyo sa kalibutan? Kung nindot mo puyo sa kalibutan nga wala kay kwarta, hingsamot nga nindot kung dagahan na ta kwarta. Ingon, anak. Nabiro mo, walang hintaas, gusto mo matay. Kung sa may sugo sa Diyos, ingang Ginoo, ang mutuog, musalik, kanako sa pagkatinod,
dili mamatay. Ah, di ba? Kung sama ng dili mamatay. At indili, kung dili makabaton siya kinabuhi nga walay katapusan. Wala nagsulti si Ginoso Kristo, mamatay ka muna, ayha ka makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Wala, wakang mabasa diha, litra po litra. Ang muto usalik. Kaya ka lang pagtuo, puhi man ang muto, kaya ka lang patay, wala na ipagtuo. Mga kanang Diyos, pag-ingon niya, nga ang musalik muto ka na ako sa pagkatinon, dili mamatay, kundi makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Mga kanang kinabuhi, no? Dili na magic nga ihatag sa Diyos nga makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sige tanggaan po, Ginoo, tagay kong piskay ng alawas. Tagay kong, ayaw kong pagtagay o kaning kuang, kaning mga problema, kanang piskay sige. Pero, kapag ampo nga, tagaap ko sa ng alawas, piskay, sige kaog leksyon. Sige kaog humba. Bisag ang dugo, 200 over 200, wala lang gihapon. Di yun siya, resulta. De. Imbalhin ang puyo dito sa 6 feet below the ground. Na? Ingon ana. No? So, karo, dakhan-dakhan niyo ang mingay ana sila. Karo, mingon niya sila na ulo sa kalawakan. Kapunaw-punawa. Ako pinigisyon ng akong pagtuo para kinukot na gabangan ka anong tema mo. Ikatawa, tama ka na. Muna itong sulbaron, kalang pagtuo na to, kung asa'y tinuod ani, tuo ba ka sa Israel? Naaba ka sa kasing-kasing sa tao? No, di nga ito balik kaya, na ay pagtuo na ito din. O niya, unsa mo, yung pagtuo nga, itudlo yung dito sa kapunaw-punawan. Kaya mo may landan. Nagkaroon, muna yung sayo na ito. Kung asa ni, kaning ginharian, kanang gobyerno sa Diyos, asa dapat. Sa unang panahon, si Jesus Christ nagtanyaw o gingharian o kingdom of God asa man? Sa Israel, sa Jerusalem. Gitanyaw niya ang maayong balita may tungod sa gingharian sa Diyos na kanang gingharian sa Diyos usa ka gobyerno sa Diyos. Divino gobyerno sa Diyos na ang hari ani Diyos mo ni Jesus. Muna'y gisugo sa Diyos Amahan dili sa kalibutan, partikular dito sa Jerusalem sa Israel. Gisang niya ni Jesus ng gingharian bisang pagbaliktaron ninyo na balibaliho niya ng Bible daghan ng versikulo kapitulo niya to prove na Jesus Christ to preach the gospel about the kingdom of God na gobyerno sa Diyos ang gisang niya. Gisang niya. Taron, kaya wala man siya tuhuin sa mga Hudyo sa Jerusalem sa Israel. Wala man siya tuhuin. Mahinungdan na si Jesus Christ nagsulti this in the Bible kanina yun. Mateo 21:42 ngato sa 43. Wala gisulti ni Jesus Christ. Ingon din siya. Wala ba kayo't kamo makabasa sa kasulatan? Nga ang mao bato nga sa mga magtutukod sa likway, di sa matong bato nga sa likway sa mga Hudyo sa kanya itong panahon, si Jesus Christ. Nahingong uluhang bato sa pamaang. Buhat ini sa Ginoo sa atong mga mata makapahibulong gayot busa, ingon si Jesus Christ. Sultian ko kamo, yung mga Hudyo nga wala mo to. Ang panggobyerno sa Diyos at divine government nga dito sa Israel, sa Jerusalem. Busa sultian ko kamo, pagkakuhaan ko ang gingharian, gikan kaninyo, o igahatag ngato sa usaka, nasod. Nasod, gada na pamunga sa mga bunga ninyo. Now,
Ako rin ang pautan ko ng mga nagsangyo-sangyo ron. Kalabang ipatuo nga kanang ingharian ko adito sa kapunaw-punawan. Ako kung tisa o kinsay labaw nila, si Jesus Christ o kanak sila ba? O niya, o pangutanon ni mo kinsay kasuko nila, Diyos. Kita ko ng Diyos, si Jesus. Nagiliunta magsukwahi, magkontradik ang aral ni Jesus Christ. O kanang isuko niya. Di ba? O niya, ang daan ko nga sinugo daw sila ni Jesus Christ sa pagsangyaw sa mga balita, hindi nga riyan tuwa man sa kapunaw-punawan. Si Jesus Christ kay gihatag man sa usa ka naso. Mungta na din ko, naabay naso sa kapunaw-punawan. Ha? Basi na ah. Walang nuna sayo. No? Hinuno ah. Matawag ang usa ka lugar na naso kung naay tao. Di ba? Kahit ang red planet, walay tao, tanang planeta diha, nga giadto sa mga scientist, walay tao, kanilang atong kalibutan ang dunay tao. Di ba? Mao nga, narani nyo na, mutuo mo, mato mo dito. Problema din mo kung sasakyan. So, wala ba kay kwarta ipalit ko? Kami, sakyan nato dito kayo sa kapunaw-punawan. Ngay-libre. Ngay-libre. Palit mo glana. Iilihit sa inyong lawas. Diba? Kita doon sa pelikula. Pag mabilugan ng buwan. Okay, mission doon nimo. Sogo, sige nung ipapangita ng dingharian. Di karon, hindi dito sa lana. Tubuan ng kagpako. Di sa yun, kamagupad-lupad dito. Pangita ng dingharian. Ang problema kayo mahabilin mo katungaan ang lawas. Ah. Pag uli ni mo, nakaka-uli, kaya kipunta at asin sa hubo. Na? Kaya kayo diputit man ka, pagtuon mo ka dito. Diin yun na lang ka. Ah, mamatay ka, ayaw ka makado dito. Lusot na, patuha. So, kana lang patuha, mingon dito, mistake. Patay at pagtuo kung walay binuhatan. Gawin mo ang pagtuo basta kaya mong maabot ang kalawakan na gitudlo ang mga tao. Samtang gisulti ni Jesus Christ na alam sa sakanasot wakta kabalong kung sa'y nasura kay wakta'y ngalan. Based in the Bible, wala may ngalan, nasot naman. Now, pila ka doon nasot sa tipong kalibutan? Daghabi ang nasura. Naroon, inimutan sa tagsao itong pagbasa, wala na biskot si Jesus Christ na gihatag niya sa tanang mga nasot. O sa lamang ka nasot. Mao nga, gisugo dayon ta nga ipapangita ka ng ginharian. Nga kung tuwa ka ka tuo dito, ay, tako na. Question mark ay mga minauna. Unang, ang pagtuo nga walay buhat patay. Kay walay naso dito. Ikaduha, ang ginharian sa Diyos ko noon, nasa kasing-kasing. Uy, kanang kasing-kasing kung mag-aral ka o kuwan sa mga nurse, doktor, upat na kwarto rabi na, no? Nagisala ng dugo. Dugo na may musulog dito, no? Para i-distribute sa gagmay mga ugat sa ating mga katawan. Diba? Wala man bayisod ang Ginoo nga gikuha ang gingharian sa Diyos gikan sa Jerusalem sa Israel o gihatag sa usa ka na gihatag sa usa ka puso. Eh, mga tanya ko niyo, nabay puso? Diya, doon nabay gasod sa puso? Wala. Wala yung nasod. Wala, ano mo nga, pilang kabuk tao sa kalibutan. Daghan, no? Una, tanlang ka daw sa naik kasing-kasing, naik puso. Una ka nang gingharian sa Diyos, kaya gihatag naman sa usa. Pagkaya na itong sarap na tao, kay naik puso. Ang problema, buhat 14:22, tanang tao mong sulod sa gingharian sa langit. Usaon ninyo pagsulod ya, kasing-kasing ya, sa tao na naang gingharian.
dili mo kasulo. Mao nga giklaro sa atong Ginoo nga kanang dingarian naa sa nasod wala sa kasing-kasing sa tao. No? This in the Bible nasa Jerusalem sa Israel. So ang Bible, upat ka factors na. No, dili lang nga siya more on versikulo, kapitulo, dugtong ka lang anano kapitulo, balik ka sa kaliwa kapitulo, tapos bandang huli. Iluplo din ka sa tubig. Paghaw ka, dili na sa katoliko, kahit nakasikta. Ang Biblia, upat ka factors. Una, science, mathematics, history, and practice. Muna'y sulod sa Bible. No? Mao, nga kung magbasa ka sa Bible, muroon ka, kitulo, versikulo ka lang, awa, dito ka. Dagon dito ka dito sa kapunaw-punawan. Mawalang katiyakan. Mao, nga kananging harian sa Diyos, nga mo kanang gobyerno, nga itong ipangayo, naman po sa kanasod, ang pangutana, unsa maning nasura nga mo'y gitagaan sa gingharian sa Diyos nga mo'y mugamong sa tibuok kalibutan kay gobyerno na. Sumala pa ni Propita Daniel, adunay lima kanasod nga mahimong kapital sa tibuok kalibutan. Lima kanasod ang mahimong kapital sa tibuok kalibutan. So lang tao na to, kung unsa mga nasura ka na, kay ang ikalima, swerte dayon ang mga tao na nagpuyo na kay mugahong man sa tibuok kalibot. Now, kung atong balikon ang istorya, this in the Bible, this in the history, ang unang nasod na nahimong kapital sa tibuok kalibutan, walay lain, ang nasod sa Babylon. Pinaagi ni King Nabucadnezar. Nabucadnezar. Siya ang nahimong hari sa nasod sa Babylonia. Mao nga ang Babylonia nahimong kapital sa tibuok kalibutan sulod sa 60 years lang. Ang gingharian sa Diyos sa kaniadtong panahon nga dito sa Israel, nga mao kini ang giharian una ni Saul, ikatwa David, ikatulo si Solomon, nga mao kini ang pinili sa Diyos aron sa paghari sa iyang giharian dito sa Israel, gigupa ni Nabucadnezar ang Israel. Gikuha ang mga anak, mga prinsipe, mga prinsisa, mga hari dito, kasama na sila Shadrach, Meshach, Abednego, si Propita Daniel, gidala dito sa nasod sa Babylonia. Now, kanang Babylonia, sa wala pa na, gitawag ang Babylonia, unsa man ang nasura, unsa man ang lugaraha sa kanya ito panahon. Mao ka na ang Garden of Eden. Yan ang tinatawag na Mesopotamia. Mesopotamia. Mao na nawala ang Mesopotamia, gilisan sa ngalan Babylonia. Gigubat ang Babylonia sa ikaduhang kanasod nga mao ang Medo Persia, ang Babylonia dilisan sa ngalan nga Iraq. Munay Iraq. Mao nga kanang Iraq. Mao kana ang kasaysayan. So, ang Medo Persia na po ang himong kapital sa tibuok kalibutan, pinaagi ni Dario and Cyrus the Great. Si Cyrus the Great kumo ang sugo sa Diyos aron sa pagluwas sa mga tao ng mga anak dito sa Jerusalem sa Israel na kinuha ni Nabucadnezar o kidala sa nasod sa Babylonia. Giluwas pinagi ni Cyrus the Great.
kay gibubat man ang Babylonia batok sa Medo Persia. Kita sa kaharian ng Diyos ipanganak muli ng tubig at ng Espiritu. Kung di natin sundin ang payo ni Jesus, hindi makapasok sa kaharian ng Diyos. Ang katotohanan, kalayaan ng tao, ito'y nagbibigay ng kagana at habang buhay. Magsisamba tayo sa Diyos Espiritu, ang kaharian niya ay mamanahin natin. Kita sa kaharian ng Diyos ipanganak muli ng tubig ng Espiritu. Di natin sundin ang payo ni Jesus, hindi nakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang katotohanan, kalayaan ng tao, ito'y nagbibigay ng kagana at habang buhay. Magsisamba tayo sa Diyos Espiritu.